Unsay kalahian sa pastor ug pari? Unsa magi kalahian sa pastor ug pari? Unsa may kalahian sa ilang trabaho ug hangtod kanos alang bataman ang ilahang trabaho? Pipila lamang kana nga matubag nato niini nga video. Sumala pa sa usa ka pari para niya mao daw kini ang kalahian sa pari ug sa pastor. Unsay kalainan sa pastor o sa pari? Ang pari, tanang pari, pastor. Pero di tanang pastor, pari. Tama bitaw nga ang kalainan sa pastor ug sa gitawag og pari kay ang tawag ining pastor usa mo gyud na kagitawag og pari. Mao mo gyud nay pinakadako nga usa sa mga basihan nato nga kanang ato ang gituuhan nga gitawag og ministro, tinuod na nga ministro sa Dios. Kay ang tinuod nga ministro sa Dios, Isaiah 61:6, pari man. Ang tinuod nga pastor nga iya sa Dios, pari. So pag naay gitawag og pastor nga dili gani na pari, kung imuhang tanaawon ang balaang kasulatan bisat makapila ninyo na i-deny, magpabilin na kanang inyohang gipasakupan nga pundok, kanang inyohang gituuhan nga pari, pastor, nya pagkahuman dili pari, bugos gyud na, dili gyud na mahitabo nga mamahimo ng gitawag og tinuod. Atong tanaw ng Biblia kung tinuod ba ning iyang gipangstorya. Number 1, nagkalahi sila sa ilahang functions. Mas nanoon ang mga pari sa ilang trabaho sa Old Testament time sa pag-facilitate sa mga offering sa sala sa katawhan sa Israel ngadto sa Ginoo. Kung magdala ang usa ka Israelite sa iyang halad ngadto sa Ginoo, kinahanglan kini moagi usa sa usa ka pari. Pinaagi sa usa ka pari madawat sa Ginoo ang halad sa usa ka Hudyo para sa iyang mga sala. Ginabuhat kini sa Old Testament nga panahon tungod kay wala pa nahalad ang kinabuhi ni Kristo Hesus sa krus nga maoy katapusang halad para sa sala sa tao. Tama bitaw, wala man tay gitawag og supak sa ingon ana nga tawag ining pulong. Syempre ang daang testamento kung ato ang gitawag og tan-awon is ang gitagaan gyud sa Dios og katungod nga tawag ini magampo para sa katawhan niya, para sa mag-facilitate sa iyahang tawag ining pagsimba ngadto kaniya. Tanan gitagaan sa Dios og katungod nga mohimo ni ana is ang mga pari. Muna kaniadto ang mga pari is dako kaayo og function sa gitawag og faith. Pero natingala ko kay ginakutlo ning atong amigo ang tawag ini nga function sa mga pari kaniadto, pero nganong wala niya gikutlo ang gitawag og mga pastor. Nabi mga pastor kaniadto. Kay ang iyahang gitawag og punto or ang ilahang punto sa mga amigo nato nga mga dili katoliko nga syempre lahi daw kuno ang function sa pari ug sa gitawag og sa pastor, pero karon pari lang ang iyang gi-quote sa gitawag og Old Testament, dapat duha, di ba? Ngano man kay ang pastor existido naman sa gitawag og Old Testament ug kana nga function nila is refer na didto sa gitawag og mga pari. Mo bitaw Deuteronomio kapitulo 17 bersikulo 12, kinahanglan maminaw ang katawan sa Dios sa pari. Ngano man kay ang kaniadto Malakias kapitulo 2 bersikulo 7, ang mga pari sila man ang gitagaan og gisugo sa Dios nga gitawag og maggunit sa iyahang gitawag og mga pulong ug usab mag-administra sa tanan nga pamaagi sa pagsimba didto niya. So ang tinuod nga pastor again gitawag og pari. Pag naa gani pastor nga dili gani pari, ibugos na. Ikaduha nga punto mo kabantay sa whole nga gitawag og Biblia, makit-an og masabtan nato nga ang Dios mismo basta kung sa kuan pa sa pagsimba niya, pagserbisyo dito niya, naagyo nay pari nga motindog, di ba? Di gyud ka makabasa din nga naay pastor nga gitawag og motindog. So, buti pasabot kabubuton gid sa Dios nga ang iyahang gitawag og katawhan dumalahan gid og pari. Dili gyud pwede nga dili dumalahan og pari. Kay ngano man tungod sa hinungdan nga kung dili na dumalahan og tawag ining pari aw mamahimo ng mamahimo ng gitawag og kawang ng maong punduka kay dili man na may kabubuton sa Dios. So man sa pari gid ta maminaw nya ang kanang pagkapari wa gid na mohunong. Nahunong man ang function sa mga pari sa mga Hudyo. Pero ang pagkapari isip pag-alagad pagsimba ngadto sa Ginoong Dios wa gyud na mohunong hangtod karon. Manang giingon ni San Juan, Revelation chapter 1 verse 6, kay
Gihimo kita, gitukod kita niya nga gingharian sa mga pari aron pag-alagad ug pagsilbi sa Dios. So butbut nang moingon sila nga wala nay gitawag og pari sa karong panahon, butbut na para justify lang ilahang sayo. Pero pag-abot sa atong Ginoong Hesus sa New Testament time, siya ang nahimong katapusan nga halad para sa atong mga sala. Ug wala nay laing halad pa nga musunod niini. Dinhi natapos ang trabaho sa mga pari tungod kay wala naman sila'y inughalad pa para sa Ginoo. Wala gyud mabasa sa Biblia nga nihunong na ang function sa gitawag og pagkapari pag-abot sa gitawag og Bag-ong Testamento. Nihunong ang function sa mga paring mga Hudyo. Ngano man kay katong ilahang magipanghalad nga mga halad is mga imperfect man to. So kung imperfect to, buti pasabot na ay nagipaabot nga perfect sacrifice nga himuon sa usa ka perfect priest. So ang perfect sacrifice nga gihalad is kadtong gitawag og kamatayon sa tuang Ginoong Jesucristo. Ug wala lang kay muhunong dito. Ngano man kay kung basahon nato ang balaang kasulatan, ang paghalad ngadto sa Dios bisan pag wa di kahimutan, ang kadtong tawag ining mga imperfect sacrifice nga gihimo sa mga pari nga mga Hudyo, naghimo siya ang Dios mismo ang Dios mismo na ay katuyuan, na ay kagustuhan, na ay kabubuton nga ang mga tao mag-offer og perfect sacrifice. Basahan ra gud ninyong Malakias kapitulo 1 bersikulo 11. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw ang putli nga halad igahalad ngadto sa Dios. So buti pasabot kanang maong gitawag og panagna ni propeta Malakias, wala lang kay na nagapunting dito sa pagkapari sa gitawag mga Hudyo nga mo ay nagiingon nga gipahunong. Ngano man kay naapay hingpit nga pari nga mohimo sa paghalad ug ang kanang maong paghalad gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw himuon kana nga halad. Isip gitawag og sakripisyo. Tama nga katong kamatayon ni Kristo ang tawag anang katapusang offering, katapusang sacrifice para mapasaylo ta. Pero ang pangutana wala ba gihimo ang tawag ining kanang perfect sacrifice nga gihimo ni Kristo hangtod karon? Mabuton ningon si Kristo, "Do this in remembrance of me." Buti pasabot kadtong kamatayon niya sa krus kinahanglang subli una og halad. In what way? Motong giingon ni Kristo again, "Do this in remembrance of me." Naa siya gipili nga gitawag og mga pari aron paghimo ni ana, aron matumon tong giingon ni propeta Malakias kapitulo 1 bersikulo 11. Manang butbut ng inyong tawag ang giingon nga wa ni pari karon. Butbut ng inyong giingon nga wa ni function ang gitawag mga pari karon. Gusto lang ninyo nga tawag ining nga walaon ang hunahuna sa mga tao dito sa mga pari kay para ipulin ng inyong mga pastoy nga way connection kang Kristo, way connection sa mga apostol. Again kung naay gitawag kung nagpailang pastor nga dili gani na pari ay butbut na. Ayaw gyud magtuo ana ano man kay pangilano na tas tong pagtuo ana. So kana una na ato ang gitawag og part 1 sa ato ang pagtubag mahitungod aning ato ang mga higala nga mga dili Katoliko. So ayaw mo kalimot sa pag-like, share, follow sa ato ang Facebook page RJ Roland Sandra Second TV Apollo Argumento ug Kuya Apologist TV page ug pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. Also sa atong mga channels sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo atong mga channels Dalay Catholic Apologist International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV and Barrio Kawayan Religious Forum, and pwede sa mo mag-send din na og super stickers, super chats and super thanks. And ayun sa mga Katoliko ang gusto mo tama sa program, pwede ninyo i-message ang ato ang program, ang ato ang gitawag og page, pinagusto nga yun, i-message niyo kung bayarin nila sa pagpadala or via GCash account. Yun. So daghan salamat ug Ave Maria, Viva Cristo Rey.